matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules, pizza 20 kon 30 nimbuan sa Hulyo ning tuiga 2025. Sangan sa ato Station Manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, Mayor Frederick Siao gipatinaw ang importansya sa NEO. Training on deputation sa Endro sa Iligan gipahigayon. Konsehal Derek Siao misugyot og ordinansa alang sa pagpalig-on sa pagproteksyon kung pagprotektar sa mga hayop sa Iligan. Sa kauluhan, listahan sa Committee Chairmanship sa Senado gipagawas na. OCD nagpahimangno sa publiko nga dili gilayon motuo sa text nga nagtanyag og tabang pinansyal ang mga sakop sa NDRRMC. Minority Bloc nagmeeting aron tukion ang ilang priority bills. Balita sa gawas sa nasod, Iran gikumpirmar nga ipadayon nila ang nuclear enrichment bisan makigpulong kini sa tulo ka nasod sa Europa. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon sa Sudan gisaksihan ang pagguba sa ilahang tigumanan. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang butong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gipatinaw ni Mayor Frederick Siao sa iyang mensahe sa gipahigayon nga orientation sa newly elected officials NEO nga dili lang kini ang pagsugod kon pagsunod sa lagda o pagkompleto sa paperworks, apan hagit sa mga bag-ong nga napiling opisyal nga pagpaminaw, pagplano o pagpangulo o banan sa kinasing-kasing. Mahinungdanon nga ang NEO orientation alang sa mga bag-ong napiling opisyal aron masiguro ang epektibo ug moral nga pagpangalagad sa gobyerno, paghatag og kahibalo sa mga opisyal alang sa epektibo nga pagpanerbisyo nga gipasiugda og transparency, accountability ug pagsalig sa publiko. May pailawom sa training ang mga barangay, private o national nga ahensya, Congressional Office, Task Force sa Kinayahan o Iligan City Environment and Natural Resources Office, bahin sa ilang papel isip Environmental and Natural Resources Officers, ENRO, sa Iligan isip kaabag sa mga law enforcement officer, pagprotektar sa kinayahan. Tinguha nini nga mahatagan og kahibalo og kahanas bahin sa balaod nga magprotektar sa kinayahan, ingon man ang paghatag og gahom sa mga opisyal sa pagpatuman niini nga balaod, lakip nga gitudlo og gipasabot kanila ang mga legal nga basihanan sama sa Chainsaw Act, Wildlife Act, Philippine Mining Act, Clean Air, DAO of 2008-2022, Solid Waste Act nga nagtubag sa mga isyo bahin sa illegal mining, quarrying, isyo sa basura ug daghan paguban nga mamahimo nga makaapekto og hinungdan sa pagguba sa kinaiyahan. Mensahe ni ANP Virgilio Incabo, head sa Insindro,
ngadto sa mga partisipante nga kinahanglan ang pagtinabangay alang sa kaayuhan og aron maprotektahan ang katawhan. Ang kalihukan gipanguluhan sa Department of Environment and Natural Resources Region 10 og Insenro. Gipasaka ni Konsehal Derek Siao ang Iligan City Animal Welfare and Rabies Control Ordinance of 2025. Ang ordinansa nagpaligon sa lokal nga pagpatuman sa Animal Welfare Act, Republic Act 8485, Republic Act 10631 ug Anti-Rabies Republic Act 9482 uban sa pagtino sa mga lagda, responsibilidad og mga silot alang sa paglapas. Nasaksihan ni Konsehal Siao ang mga insidente sa pagpasipala sa mga hayop sa syudad sa miaging semana nga supak sa balaod sa nasod. Ang mga panghitabo nagpakita og kakulang sa pagtahod sa kahimtang sa mga hayop. Ang mga ordinansa nagtumong sa pagpanalipod sa mga hayop, pagpatuman sa mga balaod aron masiguro ang kahusay o kaayuhan sa komunidad. O karon sa balita sa kauluhan, gipagawas na sa Senado ang talaan sa mga modumala sa mahinungdanong komite alang sa 20th Congress. Bisan pa nga dili pa kompleto ang listahan, samtang gimugna pa ang ubang lupon pinasubay sa background sa mga magbabalaod. Senate Committee Chairmanship niya kini mosunod: Blue Ribbon, Senador Rodante Marcolita; Accounts, Senador Alan Peter Cayetano; Agriculture, Senador Kiko Pangilinan; Basic Education, Senador Bam Aquino; Congressional Amendments and Revision of Codes, Senador Robin Padilla; Cooperatives, Senadora Aimee Marcos; Cultural Communities and Muslim Affairs, Senador Robin Padilla; Energy, Senadora Pia Cayetano; Environment, Senadora Camille Villar; Finance, Senador Win Gatchalian; Foreign Relations, Senadora Aimee Marcos; Games and Amusement, Senador Erwin Tolpo; Health, Senador Bongo; Higher Technical and Vocational Education, Senador Alan Peter Cayetano; Labor and Employment, Senadora Aimee Marcos; Justice, Senador Alan Peter Cayetano; Local Government, Senador JB Ejercito; Migrant Workers, Senador Rafi Tolpo; National Defense, Senador Jinggoy Estrada; Public Information and Mass Media, Senador Robin Padilla; Public Order and Dangerous Drugs, Senador Bato de la Rosa; Public Services, Senador Rafi Tolpo; Public Works, Senador Mark Villar; Social Justice and Rural Development, Senador Erwin Tolpo; Sports, Senador Bongo; Sustainable Development Goals, Senadora Pia Cayetano; Tourism, Senador JB Ejercito; Trade, Commerce and Entrepreneurship, Senador Rodante Marcolita; Science and Technology, Senador Alan Peter Cayetano; Ways and Means, Senadora Pia Cayetano; Youth, Senador Bongo. Nagpahimangno ang Office of the Civil Defense OCD ngadto sa publiko nga dili gilayon motuo sa mga madawat nga text messages nga nagpasalig og tabang finansal o uban pang tabang sa ilalom sa pangalan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. So sa statement gisulti sa ahensa nga kasagarang gigamit sa sayop nga pamagi ang pangalan o official SMS number sa NDRRMC nga ang unod ang kadudahang link busa gitambagan niini ang publiko nga dili i-click ang unsamang mga link bisan ang mga mensahe niini nga nagagikan sa usa ka official source. Gipadayag usab sa ahensa nga istriktong gigamit lamang ang NDRRMC SMS number aron pagpalapnag sa mga alerto nga adunay kalabutan sa kalamidad og early warnings. Busa wala kini gigamit alang sa pagpanghatag og ayuda o cash transfer o unsamang personal transactions. Nagpasidano sa mga OCD sa mga scammer nga naghimo og fake nga mga sugilanon
og kinawat nga mga hulagway aron mangulikta og donasyon o sensitibong datos. Kalabot ini nanawagan ang ahensya ngadto sa publiko nga i-report ang unsa mga kadaghanang mga mensahe sa National Telecommunications Commission NTC sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center og iberipika una ang mga nadawat nga mensahe nga adunay mga link o sa dili pa ipakatag unsa mang mga impormasyon. Nagbiting sa pinakaunang higayon ang minority bloc sa Senado sa ikaduhang adlaw sa 20th Congress sa pagpangulo ni Senate Minority Leader Vicente Tito Soto III. Kauban ni Senador Soto sa caucus mao sila si Senador Panfilo Lacson, Loren Legarda, Risa Hontiveros og Juan Miguel Zubere. Gitoki usab sa grupo ang ilang mga unang plano, mga prioridad nga balaunon alang sa nagsingabot nga sesyon. Gisulti ni Soto isip minority bloc regular silang mag-meeting aron tukion og siguroong malinaw ang ilang baruganan, lig-on ang prinsipyo og nakafokus ang ilang trabaho sa pagpanalipod sa interes sa publiko. Samtang kauban sa minority bloc nga nagpasaka og joint resolution si Senador Kiko Pangilinan ug Bam Aquino alang sa hingpit nga pagbuksan nga proseso sa bicameral meeting isip tubag sa sumala pay mga irregularidad sa nasudnong budget alang sa 2025. Sa ilalom sa usa ka joint resolution giduso sa mga senador nga ang tanan sa bicameral conference committee meeting alang sa balaudnong national budget ang angay nga himuong bukas sa publiko o i-live streaming. Gusto nila nga kinahanglan usab nga adunay usa ka matrix nga magpakita og kalainan tali sa bersyon sa Senado og sa Kamara sa budget bill. Hasta na usab kung unsaon pagsulbad ang mga kalainan ini. Dugang pa nila nga kinahanglang ipakita sa publiko ang matrix hasta na usab ang minutes sa naasoing meeting. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gikompirmar sa nasod sa Iran nga bisan pa man nga makigpulong kini sa tulo ka mga nasod sa Europa, ipadayon gihapon ang ilahang plano alang sa nuclear enrichment program. Apan sa kasamtangan, gipaundang pa ang naasong programa tungod sa danyos nga gibuhat sa US air strikes ngadto sa nuclear sites nini. Gilauman nga makigpulong ang Iran kauban ang mga kanasuran nga Germany, France o United Kingdom. Depensa sa Iran nga dili nila undangon ang nuclear enrichment program nga ana sa 60% na nga progress niini tungod kay dako kini nga gante alang sa ilahang mga scientist. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, walay nabuhat apan nahimong saksi lamang ang mga Kristohanon sa nasod sa Sudan human nga gipangguba sa nagtambayayong nga puwersa sa kapulisan o kasundaluhan ang usa ka tigumanan. Bisan pa man nga walay opisyal nga rason sa pagguba nini, nadunggad lamang sa mga Kristohanon nga lakip kini sa pagtangtang og unregulated building sa nasod. Tungod dinhi nagpasidaan ang mga Kristohanon sa nasod nga pareho ang de facto government o ang paramilitary forces nga walay rason aron paboran ang pagtukod sa mga kasimbahanan. Ang nasod sa Sudan padayon gihapong anaa sa war zone tungod sa away sa de facto government o sa paramilitary forces. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang hanging habagat padayo makaapektar sa nasod nga Pilipinon. Apan karong adlaw ang kinatibuk ang bahin sa nasod makaangkon og may dagan sa panahon. Apan dunay mga masinati nga mga pagulan-ulan, madag-umon nga kalangitan sama sa mga dapit sa Ilocos Region, Batanes, Babuyan Islands, Abra, Benguet, Metro Manila, Central Luzon, ubang bahin sa Cordillera Administrative Region, ubang bahin sa Cagayan Valley o Rizal. Makasinati og madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan, epekto sa hanging habagat. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnawon ana sa 27 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw silang kaganihan sa alas 5:39 ug mosahap unya sa alas 6:26 sa sayong takna sa kagabhion.
Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon Pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat og moingon mayang buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.